Kini ang Atraka Balita 943. Mikunhod og gakwintado ang kaso sa COVID-19 sa lawigan sa Negros Oriental base sa talaan sa Provincial Interagency Task Force. Adunay 628 ang nadugang sa aktibong kaso sa COVID-19. Gibutyag kagahapon ni Dr. Lilan Bustamante Istasyon pinagi sa virtual press briefing gamit ang account sa Provincial Government of Negros Oriental nga Facebook page. Base sa pipila ka adlaw sa lawigan sa Negros Oriental, adunay 628 ang nadugang sa aktibong kaso sa COVID-19 o mukabat na kinig 1919 ang kwidada sa aktibong kaso sa COVID-19. Samtang adunay 1,061 ang nakarecover sa maong sakit o mukwitada na og 6,720 ang total sa nakarecover. Samtang adunay 11 ang namatay sa maong virus o bukabat na kinig 136 ang natala sa namatay sa COVID-19 sukas pagsugod. Gibutyag usab ni Dr. Lilan Bustamante Istasyon nga adunay 11 kabuok ang namatay sa maong virus. Ani ang iyang pamayag ni Dr. Lilan Bustamante Istasyon. Sa atong deaths, mo niyang musunod. Basay 0, Bayawan City, Unom. Atong total deaths is 136. So, Bayawan City, Unom, Santa Catalina, 3, Shaton, 8, Samagita, 2, Dawin, 3, Bakong, 1, Valencia, 2, Dumaguete City, 64, Sibulan, 12, San Jose, 1, Tanay City, 2, Baez City, 11, Mabinay, 1, Manhuyod, 1, Bindoy, 2, Tayasan 4, Himalalod 6, La Libertad 2, Gilungan City 5. Total 136 mortalities for Negros Oriental. Kini ang Atraka Balita 943. Mao gato ang mga lungsod diin adunay namatay lambigit sa COVID-19. Kini gibutyag ni Dr. Lilan Bustamante Istasyon kagahapon adlaw ang Provincial IATF Ground Commander. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.